Anyang aki din! Ay na, apaw! Kunak lalaki din, no? Sino tikas larubin palilya ang masabak ka? Si kamagayam, pare utaw. Wan pare, apay, di mo ka di madlaw, nagdi ko sakit tikas na unay. Ha? Kan nagpumadak pa isa nagpintas, ti pan nakabis nga iti boko. Ay, una yan. Sa dino ti papanamaya? Mapanak man niya yan ni Saria. Inak man sarunggaran. Anya? Ay, awan pa'y makatawid manipod na balo ka? Ngamita, dagaya mo nararmamaon. Pare utaw. Ne, apay, kapoy, pare toryong. Ay, unay kang paray. Kahit, kaya nakangarod ni Sarya. Saan na pa'y magkidingay naklon? Nga mo, ken mariknak. Nga damit pa naggusto na kanya, pare toryong. Sigurado, saan ngagbayag? Sasagutin niya ako ng matamis na oo. Anya? Ala, ingka nga raw. Ang mga no agur-uray ni Sarya kinga, pare utaw. Pudno ka day ti madamdamag kaw, anak kaw. Anya day tananang? Nga, dakan war-arman na ni Utto. Ay, pudno day tananang. Nasabak ko nga rod itay lang. Mapanakano sa rungkaran ni Sarya niya balay na. Aniya? Ay, saan na talaga maikat ni Otto ti kinababairo na, nanang. Iwang nga raw. Awang pa ti makatawan. Manipod idipin mo say ni bakit na. Nga maita, adamanin ar-arman na. Anya nga raw. Babairo nga raw. Iso ti katatao na. Ay ayatin ka unay-unay. Sarya my love, so sweet. Ha? Ikarik asan kan tupulos pasagitan, iti kaano man. Tandaan naman na ita, Sarya. Ay, Utto. Awan pa'y ti makatawan. Manipod idipin mo say ti asawam. Angam ita, umay nakit din sarsarungkaran. Awan mo dagas na, sigagit di mat. Agpara tamot abalo. Iso nga awan parikot. Ay, saan? Mangsapul kalaangan iti sa baling armam. Sana siya. Ha? Gaputa iti kaano man, saan ka maayat? Nagsakit mo tanda ita pa nagsasaom, siga, Sarya. Anya kalaki din na ya. Natarak mat. Kan may sa anak pa yalakay. Kabalak pa iti mamin 8. Anya? Iso pa nga sim, Sarya, my love so sweet. Aklunin na kuma. Oray kasta kang agsaw kanya, sa anak ka maupay kin ka. Gaputan na pudno, ti panagayat ko kin ka. No ada pa'y panggap mo ang makiasawa, Sarya. Saan kumamatan ang ni Utaw? Ha? Nadamag ko nga may nga agar-aram kanukan kakag. Ay, pudno day tanana. Kanayon nga rin mo dito itersenak. Kunamla no gumatang. Ngam saan mat. Taday tala aram-aram ti umay nararamidan. Kastaya. Iyapo day jay alalaki. Talaga dinan maikat ti kinababairo na. Di nalakit mauray ang mapalabas ti makatawan day di asawa na. Sa agarem manan iti sa bale. Anya ngay nga ron. Kat babaero mat. Basta, ti maibagakin ka. Ti musungsong batan day jay nga utaw. Awan ti maganab mo kan kwa na, kunak tumal. Kat, anya ngay utaw. Inaklon na kakadin ni Sarya. Ay, saan pa nga rod, tata? Adamot lang kiti panagkunak. Kabailak pa'y matimamin 8. Umno apay nga ta. Ay, una yan tamamin 8 utaw. Kat pudno mo tata. Kabailak pa'y mat. Ay, ang mga nukong ko ng laday ta, utaw. Kat no sana tumakder. Adamot agas apang patakder, tata. Anya, ay, uto ka talaga. Parikot ko nga rod no kasanok ang mapagwin ni Sarya. Pakipot pa lang amin na yabalo. Ay, unay ka na yaw tao.
Anya laki din. Ngam no mauma ka talaga kinkwana tata. Ay talagang agar maklangan iti sa bali. Saan lang mat nga iso ti babae dito ilumong kahit. Kung namlano iso lang ti da mabagbagi na. Ti salbag asarya. Ar-arba mo nga pagsasawa. Pagsasawa ko na. Tadinak madlaklo na. Bay aman ang mabangles di iduldulin na. Doore magangaw. Ha? Surong ka? Sarya, my love, suswait. Awan ka niya talaga ti namnamakin ka? Manon adaras nga imbagakkan ka, nga awan namnamaam kanyak. Ngamin, awan mariknak a panagayat ko kan ka. Anya? Sarya, my love, suswait. Amok, no apay dinak kayat. Ha? Panagkunam siguro, saanin atumang ka na niya. Anya kalaki din na ya. Anya? Amo ka day tatirason. No apay nagrigat nak ngaklonay. Nga oray adamot lang. Oh. Anya ka din day nga ibagbagam utto. No day tati pampanonodam sayra. Adamot dagiti agas ken wagas tapno tumangkan. Ay, pumanaw ka man dito tersenak. Anya ka din nagita nga ibagbagam. Ha? Utto ka talaga, salbag ka kitdi. Anya? Apay ngay pareho tao. Nagkapoy kamutay. Ha? Apay anak ko naman da paritoryo. Win ah. Tapay di na kamulaklo na ni Sarya. May love so sweet mo. Yakman amoy ti daya babae. No nya nga tatikurang kanya ka. Tapay di na kayat. Kit tumangkin pa yung mutamok. Anya? Imbagak lang aro din ngayon ko na. Ano sana tumangkain? At damot dagiti agas apagpatangkain, pare. Ay unay kang paray. Talaga mo Talaga kinarir mo ti kinababairaw. Ay, unay kamatin, pare Toryo. Unay ta babaero, pare. Mapleng man tilapayag ko no kasta tibagbagan, pare. Aw, no di mo kaya ti term mababairaw. Womanizer. Tapno na pinpinta sa danggay. Ay, nyalaki din na yan. Podno ka di tinadamag ka o tao? Ha? Anya rin tata. Ngayon sardang mo karon ti panagar-aram mo ka ni Sarya. Podno aya. Way, tata. Insardeng kon. Tanapukawan ako ni ti kakaisuna namnama. Aya, dinakmad lang amin naklo na lang. Kin manumit tin abulan nga. Dato na kingwa na. Kunamlan nakapimpinta sa balo da ya Sarya. Nagalas mo lang. Fay, ay, gapulang tadi na kay naklaon. Kastante bagbagam. Nga musto lang di saan na panangaklon kanyak, tata. Ngamin, adda man yung tinamamok nga ububing nga amang nga miso, tata. Aya, ububing ko na. Saan ka ba'y siguro ato lang, tata? Tapno saan nyo anang nagtimbaga? Ay, yan niya laki, day na ya. Di na kainaklong ni Sarya. Day tokit ububingay. Awan to mga minti pamatiyo kanyak, tata. Ado tiwagas, tapno tumanggan. Anya lagi din na ya. Ado mo kapag patanggan, tata. Iso nga mo, saan nga agbabawi ni Talya ang mga klon kanya, tata. Manong uto. Aday nga ubingak ngam sika. Laklakay ka kanyang iti 15 years. Kung naktumot kin nga, Talya, saan mo't aday jay tawon ti pangibasaran iti napodno a panagayat? Ha? Iso pang asim, Talya, di na kumamot paayan. Pinainak na jay asarya. Di mo kumamot tin ulitin na. Ay, Di ka kumamot ag sinaya kas na, Talya. Uray aday walaklakayak ngamsi ka. Tumanggan ba'y mat? Si kakid di mat. anya? Ay, anya ka din day nga ibagbaga, manong uto. Ay, kwa. Ti ko na, no sana tumanggan. Adamit agas apagpatanggan.
Anya? Ay, puno ti bagbagak talya. Mamati ka ko ma. Anya? Adda manin sa baling ar-arman ni Utaw. Adda nga rod nanang. Ob-obingam ni Sarya. Agasam day tangay. Ipasika na kanukin nila kay Pedro nga agtawan lang iti 25 year armon na. Anya? Kahit inaklon na nga raw ni Utaw. San pa'y siguro nanang? No inaklon na ni Otaw. Imay ko man aday dito. Ngumay na iparamag. Amumitin ti ugali na day nga Otaw. Tunggal ada mga klongking na kurang lang kay pakamunan iti bumarangay. Una yan dayjay nga Otto aya. Talaga nga ipatay na no awan babae iti biyag na. Huwag nga ron nanang. Barang ano aklunan day babae. Tapdog talnan. Kayat mo, Sawen. Agayan ayatan talya. Wano to? Jakmat lang amin malabdan diriknak nga agayat kan ka. Nga oray adayo nga inauna ka ngam siya. Yahoo! Kamaw dyan na. Agayan ayat kami kanitalya. Yahoo! Ay na, maragsakan aklaw na italya. Ay na, nakaragragsakan. Daytuyen ti karagsakan ngal daw iti biyaggaw talya. Ti panangaklon mo kanyak. Ay agyaman ako na yunay. Awan anyaman na Otto. Ay ayatan ka unay-unay. Ay, kasta akmat king ka. Kat iti ka ano man. Saan kanto apasakitan? Apaw! Dagita man, di pa nag-isisam. Pagatlapayag ko naman. Anya laki, day. Ket wala pare. Asino di sana makaisam? Ket inaklon na kon ni talya. House, agang angaw ka man ako na akong pareho tao. Saan ang agang angaw, pare Toryong? Podno, ti bagbagak. Kay, nagana sinabiyag no kasta baray. Kaskala na nga bak iti luto. Ano kasta? Ay, una pare. 25 years old ko naman. Anya lagi, day. Kay, agdidit kayo mga lang. Ha? Kwa, agdit kami dulata. Mabalin ka di mata saan. Natayar na ito yung kumbarem, pare Toryong. Iso nga, imposible apaayan nak ni talya. No, awisak nga agdit kami. Anya? Hello, talya. Hello Otto. Mabalin ka di nga awisan ka nga agdate in Don Bigat. Ha? Valentine's Day in Don Bigat. So nga, awisan ka mo't amapan agdate. Oray man adayo alaklakayak nga ka. Amok mo dagiti Valentine's ama ko na. Ala, win ka naman din ah. Ala, wala. Day talaga yam. Oh? Agpaiso? Ay, dagitaman ti may sakayat ko ken ka, talya. Siguradom lang ha. Asaanak ang mabuisit kan ka. Ha? Ay, saan? Anya ka lagi din na ya. Sweet da ito'y boyfriend mo, kunak domait. No worries, talya. Masigurado, mapawaw uto ka kanya no makitam tiki na sweet ko. I assure you, talya. Tara, nanggiyo ka na, ipumanok ka idir na biyay. Nabarbartag siguro na iyay. Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Rumwara ko sa pagsasawa ng... Ay, Wan, langag kumutla da jay. Sanang interesado ang mga mo, no sino da jay na bartek. Tata, pare Toryong. ay, siga magaya mo tao. Pasolpot-solpot ka ba? Anya ka tiyo may mo'y padamag ka na kamay. Siyempre, good news. Anya lagi din na ya. At daya mo't imay ko yung padamag abad news. On pa mo na po da. Anya, nga rin tayo padamag mo. Ibaga mo na. Pare Toryong. Agsarak kami kanitalya inton bigat. Anya? Ay, Nay, agsarak kayo ko na. Apay akil lahat na nagbaliw tilangam. Ay, ada nga ron, parikot ko, tata, pare Toryong. Nay, anya nga day ta? Rumbang ko manaragsak ka at ag-date kayo.
Valentine's Day ko naman. Ay na. Ay, mabai na nga rin na mapangumatang iti pagpatanggan iti parmasi, pare. Tata, Anya? uwan pare, dahita ti parikot ko. Amangan nga no, madisappoint ni Talia kanya. Ay, una yan. Dahil talagayam ti parikot mo. Rumbag lang nga naturad ka mapan gumatang. Nakalaslas to ka lalakay. Mabayin ka kiday na mapan gumatang. Adayamot ti babaero ang managbabayin. Awan to. Unay ka matanod to. Itayak pa nga agur-uray kan kanito ti hotel. Ngamapay nga itakalaang. Ay, kwa. Pasensya ka ko man, Talia. Dala ngamin napangugin hatang ije parmasi. Ha? Anya na ita? Kwa. Pagpatangkay, Talia. Anya? Ay, unay kan? Na? Kitakman? Ay, awanan. Tinumar ko na. Tapno apag iso nga kwa. Anya? Kit, ala, Talia. Umunagtan nita hotel. Ang mga nod na makakita ka data dito. Nakababay. Kulakman mo imay taritoy tapno ag-date. Apay kaya kaslade kamot makaigig na uto. Kwa. Sabali nga minti marikiriknak. Ay. Ha? Anyat kayat mo asawan? Adda ka din nasakit iti bagbagim? Wano? Timangkan ka din? Ay, saan pa Italia? Nagtumarak iti pagpatanggan. Saan mo itati kwat iti manggan? No di ka ti, ay na, buo mo tinabagik. Sabali talaga ti mariknak. Maday talaga. Ay, Anya nga ron ti aramida? Ay, unay ka matan? Siyaktib din di madanagan kan ka? Ay, tilan tumat ngamin ti aramidam. No saan ngamin na tumakdar? Saan at tila tumtumaram nga agas maawatam? ay, di na kumamatin ong tana. Ay, pangasim dalya. Dumawat ka iti tulong ni Tarwar. Itaray na ko ni hospital. Ay, madya talaga ti Eric na. Saan lang ati mabagbagik ti tumangtangkay. Buwa pagik dalya. Matayak sa amot na. Kahit imbag man ta nakarwar ka adagos manipo ni hospital. Pareho tao. Apa nga, agkat katawa ka pare. Makapahilag ka ba? Ngamay, pare! So, saan nga minatumangkin aki? Saan mo napilitin na? Anya, kita may tartaray hospital. Kapulang itang-tangkin yaw. Ano na yung nga? Uwin nga rod, nakababayin din. Kahit, anya nga hindi ko na nitalyakin ka. Awan pare, imbrik na ka. Anya? Ay, on pare. Dahil tatipod no. Kas taunay abain na, idimpan na kayo hospital. Idi nagdamag yung nurse. Imbaga na, nagtumara kami niti pagpatangkay. Kas taunay nga lag yung nurse ka. Anya? Ay, oray siya. Mababay na may. Dayta ngaming kay paray. No saan na tumangkay ko na manayin. Saan na pilitay no. Saan na tila tumtumarag. Taray, nakababay. Iso pa nga asim paray. Ta saan mo ko mga ulitin ay no. Bayam ka di ako maray. No tumangkin to di na saya. Ay, uwi na pare. Saanin na talaga. Saanin pare. Promise. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay parang tarabay.
lalaki din. Kasino te awan kwartana nito? Umekaw, takaragak deta ko pa ito. Ay, mayat Tata Oscar. Ang waras ka gaya, may ti kwarta ita. Ewan na, tatagarod kwarta. Ada nga ron ti kwartam nita, Tata Oscar. Well, eso nga ron nga, ayabak, nagiti awan kwarta na. Tayo kakina. Ay, saan tata? Kastulatan. Agatang kalatan ni Darang na pagsangwan tayaw. Oh. Okay. Sige. Awan te parikot, iti na ito. Agibaong kayo dyan tersena, so umay na lang, namin alako, nga kanya. Sigurado ka, Tata Oscar? Uwang baraw, isugain kayo. Alam, amin, nagitila ko nga ara kanya. Tauray aguma tayo, iti harap. Talaga amang ibabain day di alakay nanang. Ay, wan nga road. Talaga adinan amaw ti lablabi din na no sumamay kan kwa na ti spirito ti arak. Ay na, kas lagi bapuritak dito'y nagtugawak. Ay, numabalin la kuma. Day takot ti kunkunak nanang bumakbak nang ni tatang numabartal. Ay, wan nga road anakaw. Kasanaw, no adangag pa iso ti mapan mangala iti arak, ijay tersina. Ay, jak amu ananang. Ingkay ayabanen, mangibabain. Ay, sika na anak ka. Amangan no adun tumanen ti sa una, no siyak ti mapan mangayab ken kuana. Ay na, sikan ananang. Amangan no makaunget pa ijay. Ala, urayan nak nga raw, danak ka. Tamapan ko ayaban, tapno agawid tayo. Hoy, Oscar, gusto na itan. Intayo kitay, agawid tayo. Damnamabi. Madama pala ang istoryan me. Ay ayabarnak pala. Nalpasan ti Pasken, iso nga agawid tayo. Ay gamusan pala nga nalpas ti panaginom me. Isupay, anana binina. Bayan yun, tagsasao kami ipay. Ay, well, bakit? Di ka mananagan. Nauminom kami lang itarak. Sa anak nga agsirpat iti balasang. Anya. Hanggang yun, nana. Iso nga uri agbati ni Tata Oscar. Sumarnon ton nga agaway. Ay, makamuka nga ro doon, Oscar. Agawid kamay. Anya lakit din ni bakit kaya? Rumabi kami nun. Isugay ayabandak nga agawin na niya. Awan Andres, na-inlove ngamin unay kanyak ni bakit ko. Iso nga subsubyan na. Nagkana siya. Makita manakaw. Nabuisi taklaang idisyak tinapan nangayab iti amam. Ay na ni tatang, talaga amang ibabain. Sakit iso ti numero 1 asau ijay. Wan nga raud, kinunanakit din arumabi nga minun. Iso nga ay ayabak nga gaway. Anya? Wow, nanakaw. Kasta ti sa una ijay. Iso ama babae nakadagiti kakadwa na nga agiinaw. Uray ko ma, no saan ababaro ti kakadwa na. Ay, una yan ay. Oh, kitain nyo man nga minanang. Inruar naman ng tipitaka na. Ay, na, konsumisyon na talaga. Ay, intakidain. Agawitan. Nasakit ti matak amang kitkita iti artak nga amam. Konak man no umyan ka ijay balay ni Lucia. Anya laki din ni bakit kuya. Pagsilusan na kay din ni kumari na. Anya, lablabi dem alaklakayan. Iso bakit? Iso kasta mo tintibag pagaman niya. Ay no,
Talaga addi mon amo ti lubong mo no sumanib ken ka ti espiritu ti arak. Di mo pa yun maawatan no anya ti kayat asawan dagiti ibagbagada ken ka. Imbagak laday ta. Gaputakas la nagramot ti ubot mo ijay nagtugawam iti kalman. Nga umin-inom iti arak. Ha! Akasla saan ka na makatakder. What? Katun mag. Kat amom ka de, ti imbagbagam iti kalman, Kat adda ka di kwartam nga iwaras mo ka dagiti tattao. Adaya mo ibagbaga akas ta. Ay na talaga nga inulaw na ka ti arak, Oscar. So nga ita, di mon malagip dagiti nararamid mo. Wan na, mabain ka laang. So nga agin aamnesia ka. Ala. Mildred, si Kaman timang bagbagakin ni Tatang? Apay ka di manang. Ay na, siya kung ti mababain ka dagiti kakabagyan tayo. Gapo iti kinalaing na nga uminom iti arak. Ay namanang, saan laang anam na minsan na binagak ni Tatang? Ngam awan lata mo ti dengdenggan na. Ay, wan nga ron. Sapay bumak nang no napartak. Bumaknang kan lastog ko na ma. Ay, wan nga ron. Kaasi ni Nanang. Idi pay laang akon sumisyon na ti kinaartak ni Tatang. Wan nga ron, isuasan akayat ni Nanang ti mapmapan iti okasyon no daduma. Gaputa ibain na ni Tatang. Oray syakmat na. Kasla kanan naktibain ko. No ipakat ni Tatang ti kinalastog na. Kat adda ak amang buybuyakan kwa na. Ay, barang agbalbaliw pa ni Tatang. Saan tayo amaong uma amang idawdawat, asapay kumata agbalbaliw. Numadalon to ti panawon. James, di mo ka din nakikita ni Tata Oscar. Samay. Apay ka lay. Sa ngaminan na naisarasarong nito. Maya da jala kay Joe. Open na may papanitiara, Joe. Ay una, di ora man iibos na ti kwarta may sarabi ay. Basta dati ka sa ako nang uminom. Ayos. Huwag nga raw. Ungtan mo ngamin na kita anak na. Ay, saan ang mawakatan lagi ti anak na. Isokas dyan na ungag. Huwag nga raw. Ay, banda nga oray, ado ti kasangsango ti amada. Ay na, di na kami ngamin maawatan. Ay ayaban mi ni Tatang mi, gaputa saan mi akayat ngagbarbartek, gaputa lumakayan. Ha? Piya kada kayo ata, ubing kayo pay lang. Kun may sa, awanan kayo iti pamilya, iso nga oray inom ter aramidin nyo, mabalinlat na. Idin to taadda pamilya ti amami, nga agur oray kan kwa na. Anya? Abe, di ka man agbalit ang nalaing niya. Apay ka di man ang Tatang. Apay pinagsasawam dagiti gagayam ko. Pumirdi kamot iti istorya ma. Ay natatang, saan house to dagiti ibagbagada, iso anasken a korektaren ida? Apay abi, perfecto ka kade. Anya? Kaisumay, amin ataw, at dati maibagam ka na kwa na, anyakan. Ay natatang, isaksakit kayo, iso akastoy ti bagbagak. Amangan no makaala kayo iti sakit yo, gapo iti nalabas apa naging inom yo. Adula amin, manipot ita. Di yuman pakibibyangan dagiti gagayam ko, what? Alang tatang, makaamu kayo mat iti biyagyo. Ngem no agsakit kayo, gapo iti panagbarbartek yo. Siguraduan nyo nga rod, nga dadagiti gagayam nyo iti sibay yo. Nagagmo ka di anaimbag, dagiti imbagbaga ti anak mo, Oscar. Ha? Agpapada kayo amin. Na, Kesa man, nalaing kayo unay. Panagrik na kayo kat perfecto kayo. ha!
Talaga di mo amo ti mabagbagaan, Oscar. Iso ama ka amo kamat nga rudang iti biyag mo. Yawa mga min. Didak pagkibibiyangan na yun. Ay, jak kamukan ka. Kaslasaan ka lumakay. Nay, nasaya, ba't naranaan kayo? Tata Oscar. Yawa nga ron. Talaga minarumwarak manan. Ay, sumilagayam Tasan kayo nakikita? At dun sa nakakumikuman nyo Nasikasok pa kami timulak. Kalkalpas kami ti panagapit ko. Nukas na inapit yung nagiti mula yaw. Wan, iso tino bubrak. Iso ajak imal-ala ti uje tersena. Ay, kateng-kateng mo at naglakwam, Tata Oscar. Adamo basit barok. Nukas na mangalak ang arodin at ito ba itaw? Ah, Tagsango taman nga ginaw. Kailiw da ka nakasango kay. ay gawan na. Dahil talaga yan. 2x2! Ay na, hay, day takit kay ako kada kayaw, Tata Oscar. Managparabor kayaw. Apay kindi na saan ngay baro. No, dati may parabor. Awan ti parikot. Iti na ito. 2x2! Ay, talaga na ibas ti ara ka. Ay na, huwag nga raw, Tata. Naggaras niyo. Bagtada kayo akasango ka na yun. At daki nga rin kay inistorya. Ay, kawan na, Tata. May sa boring ti panagbiyak no awan ti arak. Sana ya? Huwan na barok. Ni, awan ti inuman kan pulutan tayo. Ibagayo kin ni Marilucia. Tagluti iti pulutan kan mangyag iti arak. Bayadak amin. Sigurado kayo Huwan barok. Adda ti kwartak, iso nga adda ti pagbayad ko. Mabit lang, Tata. Tay baga nga raw kininanalo siya amang yag iti arak kin pulutan tayaw. Kodak to pa'y kag nga da kayo manin dito'y ngaglamlamas iti arak. Siga magayam day tami di na bakit. Amang ipatpatag unay kanya. Ha? Nagalas day ta itsura, Oscar. Ala, tumakder ka ditan tagawid tan. Bayan nyo pa ni Tata, nanabidina. Agin inom kami pala. Ay, talagang nga awan ti ammo yung aramidan. No di day ta uminaw iti arak. Kasanaon ti biyagyaw no kasta kayo akanayaw. Nyalaki din na yan Nagawid kayo kiteng, taing kayag trabaho. Itong bigat taon, no? Nagpatpat nag-anagin inom kayo iti arak. Saan kayo kadipay anauma? Gusto ko mabutin Ala, agawid kayon itangag sapa, taing kayo butin nagtrabaho. Sa tingin Ay na, pasensyahan niyo ko man, bakit ko? Talaga akas totoo gali na. Labna kami. Iso nga sinuro na. Oscar! One month. Dahil tatipon no. At dapat iti akin kaya't kanyak kat aners. Ay, nabartag kan, Oscar. Di mon ammo ti bagbagam. Ala, agawitan. Barok, panawan kayo pa yung aron Agawag kami malangan. Tan namisnak siguro ni bakit ko. O anya, Oscar. Naikat ka din, ti bartek mo, Itatanaw-sawan kan. Madamag ko man lang. Anya da ita? Sino ti nurse nga gusto unay idikan ka? Mabalin amamuan. Nurse nga ibagbagamat. Awan timbagbaga akasta. Saan ka din nga imbagam kada James kan Andres idi sinurot ka? Nga adda ag gusto kang ka, nurse? Apay, Oscar. Nalipatam ka din, dagidi panawan nga agar-aram ka kanya.
Idinaga daw ti Karim. Dagiti panawan nga ingkarim kanyak, ajak tupulos agparikot iti sidong mau. Asaan mo ba't atinungpal gaputa pasig a konsumisyon ti ipapay mo kanyak? Kayat mo ka day taibagak day ta ka nagiti kagayimaw. Anya? Ay na, Oscar, kababain day ta nga ramid mau. Iso apang nga asim kuma, tagbalbaliw kamutang. Tatang, agsarita tayo man itinalapat. Apay, ada ka diti parikot mo, Mildred. Adda nga rod. Anya day ta, ibagamon Da kayo, tatang. Awan ko matiparikot ko, no saan kayong artak. Anya? Lumakay kayon. Rumbang laang agbalin kayo kumamot a modelo. Tapno da kayo ti pagsarmingan nagiti agtutubo. Apay, saanak aya a modelo. Modelo akmat at amok. Di ka mawatan, Mildred. Modelo gaputa pinadakil kayo, ano saya, pinagadal kayo, pay. Wan tatang, pinadakkel kan pinagadal da kami. Ngamatay kami mo't itibain ga po iti aramid yo. Ano? Apay, iba indak ka di nga mayo. Gapo ka dita nakurapayak lang. Ay na tatang, saan akas tatikat ko asawan? Dahi ta nalabos apa nagbarbartak yot ibagbagak. Gaputa numabartak kayo, bumakbak nang kayo. Kung ibabain nyo pa ni nanang, gaputa kanayon nyo nga ibaga, nga isuti ng surot ka na kayo. Anya? Anay ko! Ay, anay ko! Kasla dyan kung may turan ti sakit ang marikrik na aray! Ay, katanusang awan mo't maaramida. Saan mo't amabalin asublatak ti sakit, amarikrik nam. Ay, anya! Kati sumat. Anay ko! Agawid na kinton madamdama. Agbati ka pa'y dito ospital. Anya! Una, awan ti sumublat kanyak amang bantay kan ka. Gaputad na trabaho dagiti anak ta. Anya ngay, Oscar. Ayaba mo na, dagiti gagayim mo akanayon mo nga isakit. Taiso damot timang bantay kan ka. Siga mo, Medina. Ang dalang nga ruda ti rikrik na ka na sakit. Kasta pa'y lang ti magpagam. Anay ko. Adda ka no sakit mo iti bara. Gapo iti nalabas apa naging inom mo iti arak. Anya! Wan. Wan now? Kayat mo pa iti gatangan ka iti tubay tao. Taison, ti pagbalinin tayo adextrose mo, tapno maagasan ka. Anya! Kasarpay ti kasinsin tayo iji kabang-ibang nga ilinton bigat nanang. Ay, wan nga rod anak ko. Ngam kaslama ba inak amapan. Amangan numabartek manen ti amayo. Saan mat siguro nanang, amangan nunagnakamun idi na ospital. Ay, bareng Mapantayo nanang, saan abali ta kasinsin mi mat iti father sa iti atendaran tayo. Kat awan ti parikot, numabartag ni tatang, gaputa kasinsin na mat ti adda ijay. Ay, sabagay mat kiti Una nang, mapantayo, kat makaamumutan no ipakita na ti ugali na ijay. Ay, talaga, di mo amo ti mabagbagaan, Oscar. Amo makagapgapom iti ospital, ngam nagbartek kaki den, ijay kasaran. Naimasan mi nga rin tinagin istorya. Talaga kit di arawat ka iti arak Ang mayat mat, tapno nakita dagiti kakasinsin mo, ti ugalim ijay. Anya? Ay na, Oscar, mano ka den titawan mo ita, 65, apay ka di. Kahit nangag mo ka dagiti pamagbaga, dagiti babarokan ka, Anya? Agnakam ka kumamot itan, Oscar. Agtawan iti 65, binagbagaan ti agtawan iti 25. Anya ngay tirik nam ita, Oscar. Mayat ka day?
Ay na, si Kalaang tinakitak nga agtawon iti 65. Abi nagaan ti agtawon iti 25. Ay na, Oscar, kababain day ta, apakasarsaritaam. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anya nga, itararamidan nyo di ta, Melinda, Gina. Umay kayo gluganan Mapanan day tagip ang nagluganam, nana? Katwan, day tuyan, tila straight. Gina, intagluganan. Kat kunak, ano saan pa'y ama pantawan pa'y magkargana? Naimbag ta inayaban na kami, nana. Mapanawan kami kumankat. Saan kami ang makaawid kini Gina? Ala, umay kayaw, tagkakatugaw tayo at alaw. Pagtengaan dakaw. Nana, ada maangot yun. Ay, itay pay nga ap-ap putot to'y agod ko. Tamaulaw akong di agad anglit ang maangot ko. Day takatugaw yun, nana, ti maang-angot yun. Anya, ni Melinda. Di upigsaan na, tamangan numangag na ka. Ay, sapay ingato na ti ima na, tani, nagkapot. Ay na, bumabaaksan, maulawak at alagan. Sakto pa'y maulaw akon. Dakay toki din. Ay, nagpigsamo gayam ti anglit ni Melinda. Ay, dandani akon makadaanon ijibalay minana. Agpasahi akon. Melinda, pakiawat mo man ti pasahi kay driver. Siya akong tagbayad. Talo tayo kada nanalusing. Ah, ibayadan na. Ay, thank you, Melinda. Agyaman kami da siguro kwarta mitay niya. Naglako ngamin nila kay ko itimula na anatang. Ay, iso malagayam Oh, dayti sa nga gasot. Pamasahi tayo at talo. Nagsimpot magkayam ni Melinda niya, nana. Uray nung kasjay nagpigsa ti anglit na. Ay, urayakla na bang aran abi mabaijay jeep, Gina. Sino kumangay ti saan mabang-aran, nana? Makalang abdan iti presko nga angin. Itaklaan na amuan, anapig sa gayam ti anglit ni Melinda. Ay na, nabayagan nga amok, nana. Kasta aya. Ang kasla pimig sakit dita, tabumakbaketan. Saan sama ngamin nga agdigdigaws? At no kanayon da nga aglako iti mula da kinilakay na. Apayasan lang nga makagatang ti deodorant na. Aywan anya. Amangan mo't no saan na nga amo day ta deodorant amako na. Punay mo ta, nung di na amo, nana. Nabaybayagan na tao dito'y lubong, di na pa'y amo ti deodorant. Ti ko namkit day, di na amo nga adda anglit na. Di nala maangutan ti bagbaginan. Rumbang angad da mangibagakan kwa na. Kanila kay na kumaa ti mangibagakan kwa na. Katuan imposible asaan amaangot nila kay na. Ang panunutok nga rod, nana. Nusyak nga tati mangibagakin ni Melinda ang nagpigsa ti anglit na. Kasanok nga ta nga ibaga asaan ang masair ti riknana. Adda akong lakay. Oh, bubot. Simbang patan ni nanang mo. Ay, ayos. Addan dya yung pagatang ko. Itay daga pa yung urayan, bakit? Nanang, dya yung pagatang ko ngay. Mabalin ay malipatak. Oh, ipadas mo daytoy, nuumanaykan ka to'y t-shirt ng pagatang mo. Uy, wow!
Original ah. Siyempre, 1.5 ti pinanggatan ko iti dayta at t-shirt mo. Nay, nagninan. Jack pa'y nakasuot iti kasta kangina at t-shirt. Si kamot lakay. Dagiti ginatgatang ko at t-shirt mo, di mo mat-us-usaran. Nakadulin dalat namot ijay cabinet. Wow! Bagay kanyak na ito'y ginatang mo nga aesthetic at t-shirt ko, nanang. Agadal ka na imbaga. Agasam day ta ginatang ko at t-shirt mo. Nagngina. Nasken, adya ipakita mga grades mo. Saan lapas ang awa, bubot? Wan, saan kayo amadanagan? Nagmayat at talaga to'y t-shirt, nanang. Siguradong apalandak manandag iti barkada kon. Kat sika ngay mo't bakit? Anya mo ti ginatang maaparakan ka? Ay nalakay, pagpalingkiklaangan ajay para kanya. Kompleto akmutin. At damot badbadok. Isupay agastos. Ay, gimatang kamat kuman ay iti pabanglom. Ne, apay. Nabangsitak ka di una yan? Ha? At daayamat imbagak anabangsit ka. Ay, kusilapan nakmanin. Jay kumaagas iti ang liti ginatang mo aparakan ka, nanang. Ah, ta sino ti adanglit na? Ni Bobo tinang ibaga. Apa kita anak? Bubot, asino ti adda ang lit na kada kami kinitatang mo, ah? Apay, saan yung nga mo? Katnudwa kayo kanitatang ang nagpigsa ti ang lit na. Na, nangag mo ti imbaga na lakay. Pagad adalon ta, uyawin natan anaganak na. Bakit? Pudno timbaga ni Bobot. Anyapod no? Ay, lawlawag man si ka, Nestor. Agungat kan tumat nga may no ibaga ka. Guraan na kat di na kun kasarsarita. Kat ibagam ano anya day ta kayat mo nga ibaga. Pudno, anapigsa ti ang lit mo, bakit? Ha? Uray matsika, tatang. Nagpigsamat lang ti ang lit mo. Dua kayo kaninanang. Ay, imbaglakid din ah. Tadyak natawid day ta asakit yaw. Sakit? Kaano pa'y anagbalin asakit ti anglet, lakay? Ne, kunak no asino jag tok-tok-tok, si kamot gaya, Melinda. Ramanamot aday to inlutok a merienda, Gina. Ay na, imbag man na nalagipnak nga indagasan. Malipatakit din nga ikan ti karuba. Agyamanak manin ah. Awan anyaman na. Ala, umay kung to isubli da ito pinggan ang nagkargaam. Saanan? Kukam daytan. Kukwa kon? Ay, sabay bubuungan. Remembrance mon kanyak ah. Inyawat na kanyak di merienda nga inted na iji balay me. Ay na, pirmi man na maangot ko ti ang lit ni Melinda, nana. Kahit anya nga iti naramid mo. Anya nga iti aramida, inawat ko lata aji merienda ta sayang mat. Sapay, naimas di inted na nana. Saan mo't ang anaangutan, di intad na merienda. Saan mo't nana? Ay na, imbagam kuman anapig sa ti ang lit na. No nga ibabawi na di merienda di awanan. Sa bagay mo't kit di Pampanunutok nga ron nana. No kasanok adiskartyan nga ibagakan kwa na di ang lit na. Nakasingsingpat mat ngamin kanyak ni Melinda. Jak sa maiturod asaktan tirik nana. Bakit? Ibabam man day ta imam. Tamaulawak day ta ang lit mo. Ne, apay aya asaan ka makatal na? Ay, diyak nga ron makaturog di ta ang lit mo. Kunamlan asino ka ngagsasaw?
Oray jakmat makaturog kita nagpigsa pa nagururok mo. Agur-uro ka kaya mat. Ay nakasla sumang at abas ti kapigsa ti urok mo tapno mo. Day tamat ngay anglit mo, makaulaw. Ay nagado a reklamom. No di na kayat akaida. Nawaya ka amapan agid da ijay salas. Syakit din ti ibaon mo jay. Kat no nagado ti lamaw. Ay kat ano sam atoy anglit ko. Tamaki ang angot ka laang. Nukas tanga raod. Ano sammat ti panagururok ko. Kumusta kayo, Nana Lusing? Ay, mayatlata, Melinda. Ni, apay akala at matan nga inaput yu day taagong yu, idilim mabasak di taabay yu, Nana. Ha? Ay, kwa. At danganin na angot ko ang naday. Mading angot? Nakaulaw nga angot. Awan mo't maangot ko, Nana. Ay, padasan nga ingato day taimam adwa. Apay, Nana? Basta padasan nga aramidon. Dayta, nakangaton, Nana. Apay, awan maangot mo. Awan mo't, Nana. Ay, saan mo ang maangot day takilikilay? Normal mo't ti angot to'y kilikilik. Kano makaulaw ti angli mo balasang ko. Nagsakit kayo matan nga agsasauna na Lusing. Ay na, saan ko maamasair tirik na, Melinda. Tatalaga mo ngamin anapig sa ti anglit mo. Amom ka de, gay masasao adyudurant. Amo ka, Nana. Padasem man ti agusar iti kasjay. Nalakalaang mag. Awan pa'y 50 di may sa. Agusar ka, tapno maagasan, day taang litmaw. Bobot, mabisin ka din. Uwan tatang, mabisin akon. Apay ngay? Saan mat lang agluto ni nanang mau? Diyak amo tatang, itay pa'y anasang patak anakatugaw di talikod ti balay. Saan mat nga agtagtagaray? Nay, apay ngay nga ta? Mabisinan tayon tatang, no saan pa'y lang agluto ni nanang? Nay, pa'y man, tayo nakasarita. Anya ayati problema ni nanang mo. Bakit? Di nakman kasarsarita. Napudot ti ulo kita. Apay ay akasta ka, bakit? Agpapada kayo amin anauyaw. Kunamlan no asino kayo akababangluan. Anya kumangay no napigsa ti anglit ko. Anya kato'y bakit kunaya? Uray mo't nagpigsa ti anglit mo. Dungdungwan kalata. Ay agtal na ka man. Siguro, agbirbirok kan iti pangisukatam kanya-kanya. Jay ububing kan nabangbanglo. At ayamat pampanunutak akasta. Ay, si kabubot, umadayo ka man ditoy. Saan arumbang adenggam ti panagapami kinitatang mo? Mabisin ka nung aruden. Di ka mo't lama pa naglutaw na. Diyak pa'y nagmerienday di eskwilaan mi. Ita, awan pa'y makan dito'y balay. Nangagmaw. Apay, kayat mo nga agulsar ni Bobot. Kaasimaut. Tani, sapay nagkutong. Un nga rod, kumut-kutungak to pa yan. Ay, agpadpadatan Nalawlaw to pa yung dagiti short pan ko. Isungang kamutan agluto bakit. Adda karniti baboy aginatang ko. Anya ti saganak arikado nanang. Tumulong akong agluto. Sige, tasyak mutan ti agaraw. Oh my kajina, adda ibagakin ka. Anya day tanana. Amom ka day, nga idi namin sangal daw. Saan pa'y nana? Anya tinapasamak? Nagsarita kami kin ni Melinda.
Katimbaga kwa na nagpigsa ti angli na. Anya? Ay, naiturod yung nga imbaga dahi takan kwa na? Inturturad ko na. Kat, anya nga iti kunana nana. Awan mat, ngamjak mo lamakitan arumwar di tabalay ta. La ka nana, amangan mo to napasaktan nyo tirik nana. Kasta nga ta. Naarsagid nga ni Melinda. Basit lama ibagam kan kwa na, sintiran na. Saan abalay? Tinapatag na ibagak ti rumbeng amaamon na. Uray agsakitan at tinakam na kanya. Rabiin bubaw ta. Hindi pumunde ta tibay. Tayong kamaturugan. Saan pa yan alpas to'y buy-buya at tatang? Gusto daytan. Tanay makaturturog akaon. Ha? Dito'y kasalas a maturog? Wan, di ta pagil iladam. Ha? Apay ngay? Asino ti kadwa ni nanang ijesilidyo? Ay, may sana ah. Jak makaturog gapo iti ang lit na. So apumanaw kaditaan. Tumakdarkan, takayat kunti maturog. Bobot, mapan ka din nag-eskwela? Un ante, Umay ka man pa'y dito'y tadala ang titamagakan ka? anya day ta ante? Apay agsakit ni nanang mo? Saan mat ante? Apay aya? Saan mat ngamin arumrumwar? Saan samot na arumrumwar iti balayo? Jakman amukan kwa na ante. Masangsang putakmat iti malam nga agbuy-buya iti TV. Amom ka di deodorant. Amok a ante. Ikan ka iti sangagasot. Tadumagas ka di tapaggatangan iti deodorant. Itad mo kininanang mo Ibagam nga usaran na, kalpasan ti panagdigos na. Un ante. Angam di mo ibagbaga asyak tinang tad iti kwarta Di mo ibagbaga asyak tinang ibaon ken ka gumatang ka iti deodorant wan. Un ante. Mala, ingkan. Bubot, umay ka man dito'y kusina. Apay nanang. Anya day ito'y nakaparabaw dito'y lamisaan ang nabalkot iti papel. Ginatang ko para kan ka nanang. Anya day ito'y aya. Agas samot. Agas day ta iti ang late mo nanang. Anya? Jay balon ko iti may sangal daw. Jak ginastos. Tapno may gatangan ka iti deodorant mo. Tapno saan na kan nga apaan ni tatang. Kasta aya. Katapno saan ka matan amabain ang makikaruba. Ay na. Anya lakit din aya to'y anak ko. Nakasingsingpet. Inggatangan nakmat iti nangina t-shirt. Di gatangan kamot iti kasapulam. Thank you, anak ko. Sige, padasa mga rod ito'y ginatang mo. Ay Nadina, nakabasol akon at talaga kin ni Melinda. Makunkunsin siya ang napasaktak tirik nana. Ginura da kayo, oray siyak samatan. Ginura nakmutan nana. Ay, ne, iso day ta lumabas. Mapansa ijay kantina. Diyak kaya't atalyawon nana. Ta sigurado ako silapan na taday ta. Nay, umasidag mo dito ayan ta. Ay sus, umay natansamot tan sipatan. Ay sus, nagawid ako nana. Narigat ang timasipat dito igid ti kalsada. Ay, Gina, papanam ngay. Ay, saan ka pa'y ngamin nga agawid, Gina?
Mapaanak ko magluton kat. Awisan kayo ijay balay. Saan ka agumurgura kada kabe, Melinda? Ni, apay ko maagumura ang kada kayo ngay nana. Jay na ibagakken ka. Amok sa irtirik na ang balasang kaw. Da kayo kit di mat nana. Nasaya at kit di ata na ibagayo. Taamok tinasken nga ramida. Addan us-usarek a deodorant. Kunaklakit di gumurgura kan kada kami. Saan? O anya, intayon ije balay. Taagluto tayo iti naimas a merienda. Ay sige, intayo nga rodan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nay, nakapulis ka magbakay. Rumor ka kaday. Wala kay. Adda ngamin napatig apag nami ijay ili ita. Kadwak ni bakla. Anya? Ngam bakay, ado ti maramid ita dito'y balay. Amo mga gapgapasak ita ijay talaw. Sika kumamot tin at agluto iti karandag iti nayabak nga gapas. Ay, nagsakit nga ro daytoy sakak, lakay. Maawatam kumamot tin Idi na minsan pa'y anasakit daytoy ingron ko. Iso anasken amapan ko ipadalos. Anya laki idi nayabakay. Mabali mo mga itantan pa'y lang da ita. Pangasim Isupay mo dyan may tulong ko ijay talaw. Iso nga agluto ka kumamot Anya kamatan lakay. Saan ka talaga ang makawawatan niya? Imbagak lang arudan anasakit daytoy sakak. Ngam nagado pa'y laang ibagbagam. Ha? Malaos ton bakay. Ika nga ruday. Siya akong di makamong agluto iti karandag iti agtrabahaw. Sige, inakon. Ay, rurud kon. Ay naimbag man ta pinalubusan na ka ni Mr. mo, nga ore at dagaya maaramid iti balayo. Ay, wala mare. Siyak ti masurot iti amin akayat ko. Di nak mabalin akontraan no adda kayat ko apapanan wan no aramidan. Ngam na ko namitay, ngagpagapas kayo. Kat timulong ka kumaa. Tamabalin tamat nga itantan, amapan ija ili. Ay saan? No imbagak amapanak. Mapanak. Kun may sa, jak kayat ti mapan ijay taltalo na niya. Ha? Marugitan da ito'y sakak. Jak kayat ko naktumat. What? Sana bali tadamat dagiti kakabsat na atumulong kan kwa na. Dagiti kakabsat na ngagbibisin. Ken isuda ti maibagay ijay talon, gaputa naglalaad da. Ha? Nay, apay asikat ti aglutluto iti kanon, dagiti nagtrabaho, anak ka. Apay, awan ti asawam. Ha? Ay, kuana na. Napanijay ilay. Mapangkano agpadalos iti kukaw. Anya, ay una yan ni Miriam. Amo na lang arudan nga ado ti maaramaid. Irana na pailaang matirumwar. Uy, nga rod nanang. Ngamala, bayan niyaw. Sa nabalitan na rugyak mo tinti naglutaw. Ala, siya kunti mangituloy iti aramid manakaw. Ingkan ijay talawn. Isupay di maitulong mau, tapno malpas adagaws. Ay, sige, mga rod nanang. Agyaman ako na. Kat, napananangay kano di asawa ni Danilo. Tawan ijay balay da, nanang. Napan kano ijay ilay, anak ko. Napan kano nagpadalos iti kuko. Ay, una yan ni Miriam. Kasla ubing nga agpampanunot. Di na ba'y matulungan mo, ti asawa na. Wan nga raod, ngam ala, bayan yawn. Tapno saan manen aday tati makagapo apag... Tapno saan manen aday tati makagapo ti pag-aapaan yaw.
Sumubsobramot nga minan, nanang. Tunggal ada trabaho ni Danilo, di natulungan. Ngamno agdawat iti kwarta, uray na labugkawan ti kabsat ko, nukas jay nga awan ti maitid na. Ay, dayta nga raw anak ko. Ngamala, bayam, adan to panawan, kasaritak jay ipag mo iti nasayaan. Uwan nanang, no siyak ti makisarita kan kwa na, ang mga nudyak malapdan ti bagik, kat matibab ko ti salbag a babae. Ay na, narabyantan. Awan parikot, mare. Si kakit dimat. Ay, siyak ti madanagan para kan ka. Nagsapata arimwar. Ita, narabyantan nga gawid. Nakababain ka nila kay mo. Ay na, awan parikot iti dayta, mare. Si kakit dimat. Amom, kas iti kanayon ko nga ibagaken ka. Siyak ti masurot iti amin abanag. Ha? Tapno amom anya. Naturturayak pa'y nga amang ngam dagiti kakabsat nila kay ko. Ha? Mabainda ako montra kanya. Ngamin, kita amat dagiti langada ah. Anya? Di daam mo nga urnusan ti bagbagida. No anya ti langada. Isulatan. Di daam mo tagpapintas. Iso amabainda kanya. Kumare. Adda ka magayam ba kay? Wala kay. Narabyan kami kinibak na. Naganasan mi mutten tinapan nagpasyar. Kalpasan ti pa nagpadalos ko iti kukok. Aya, agina ka na. Tagluto kay ti pangrabyan tayang. Diyak nakalutaw, kasangsang pagkulaunay. Anya ka mutten lakay. No nabannog ka, nabannugak mat. Nyalaki din na ya pa kay. Among mga da trabaho jay talaw. Sika na pangkalang nagpasyar. Mawatam ko mama. Naimbag ko na mata, may ninanang itay. Iso tinaglutaw. Dayta, kurang lang nga ibagam nga awan ser-serbik nga asawa. Saan maakas tati kaya't ko asawin? Apa kay? Ay makamo ka nga gluto iti kanam. Inak maturugan, salbag ket diti kastoy abyan. Anya, kasta ti kanayon amang mangagbaw. Ay, wine. Ay, masyanak unay ka ni Danilaw. Isaw, ti kanayon nga agad adjust iti asawa na. Di la masyan mo ni Miriam. Awan lang nga rodon trabaho na. Di na pa'y matulungan. Uray day tala ko magluto iti kanenda. Ay, una yun ti manugang ko. Ay, madamag ko man. Apay, baknang ka di ti pamilya nagtaudan ni Miriam. Ha? Ngamain, tunggal manggaw no agapada. Kasta unay apananguy-uyaw ni Miriam kada kayo anakay kamangan na. Anya, kasta ka day. Wen, iso asal salod sudak. Saan mat abak ng Miriam kat? Padpadamat laang aman nalon dagiti naganak kan kakabsat na. Ngam no apay mat akasta no agsasao. Ay, bagaam. Sana nasaya ati kas jay. Ay na naglastog anay kamkamang ti awanan bay na babae. Ha? No siyakla ti akin manugang kenkwana. Nabayagan nga inikak iti pagnakman na. Mamatiak iti day tanga imbaga nila kay Tinong, nanang. Ah, Ngamin, addamot la nakaidanon kanyak. Akas taunay kano ti pananguyaw na kada tayo. anya. Agasam, tunggal mapan gumatang ijay tersena ni Manang Lori. Datayo kano ti istorya na ijay. Talaga mapunpunwanak matan kan ko anakot. Ay, una yan ni Miriam. Payman, mawaya anak laang nanang siyak amis mo ti mapan mangsugod ijay balayda. Uray adda ni Danilo. Tungpak dayjay. Saan man asyak ti pagpungpung tuton na? Ay na anak ko, bay amon. Talaga akasta, ibaga na latta ti ibaga na. Bayam nga isunto ti makaamires. Ay saan nanang?
No idi, agul uli makaklaang. Ngam ita, ay napunuan akon. Irisak to, pa'y tirupa na. Rumor ka manang. Wan lakay, mapanak ijay ili. Adda na patag amapan ko ipaayos. Ha? Anya nga dito? Daytoy buok ko Jak ngaminan magustuhan daytoy kulot na kat. Iso amapan ko manen ipariband. Ay, nyamot tay. Kung naklaki din, tulungan na kita bangkag. Ay pasensya kan na kaya. Ngam itang aldaw ti inyi schedule ko nga ipapan ko ijay ili. Anya? No kayat mo nga da katulungam. Ayabam dagiti kakabsat mo alaad. Isoda ti maibagay ijay san asyak. Ha? Jak lakit di kayat amadadaal ti kotis ko. Miriam. O ala, inakon, tamangan no awan pagluganak. Mare, sigurado ka kadi nga ipariband mo ti buok mo, ha? Ha? Sayang, Mat. Kaano la di nagpakulot ka? Awan sapay makabulan. Ang ita ipaunat mo, ha? Kat gagangay ati adda kwartana, si kakit dimat. Ala, mapantakit din, di ka madanagan. Siyak ti makaamu iti amin, basta kadwaan naklaang. Nay, apay ngay asikala ang di mapan ijibang kagyo? Apay, awan ni Miriam? Awan, napanday jay ilay. Kadwa naman ang tibakla gayem na. Anya? Mapan na ka na ipaunat tibok na. Anya? Kaano laang, idi na panain pakulot ti buok na. Sa ita, ipaunat namanan? Ay una yan, naimbag kumamot no ada kwartana pagpaunat na. Kan awan mo trabaho na. Ay, pay manday jay a babae. Alabay anyaw, barang no maipaunat na. Kitustown. Ay, imposible. Amok ti ugali dayjay nga asawam. Ay na, di la maasyan kan ka. Inaldaw ka amapan iji bangkag. Ngamday tala agpapapintas ti aramiden na. Umayak to man iji balayo inton malam. Makasangkuta! Sa dino ti papa na manakaw. Mapanak ijayan da Miriam nanang. Ngamrabiin. Mapanak lata. Awan oras ko amapan iti aldaw. Gaputa kanayo nakmut amarabyan. Anya aya ti mapan mo aramiden ijay. At dalamapan ko ibaga, nanang. Agsubliak mo't la adagos. Mala, ingka nga rudan anak ka. Tunggal aga puta iji ili, kanayon ta amarabyan. Ay na, awan parikot iti day tamare. Nay, mapanak pa ila kumaiji balayong amda kayo gayan ti masabat ko. Ha? Apay, anya ti mapan mo aramiden ije balay? Damagam pay laang no anya ti mapan ko aramiden ijay. Apay tinong panak matlatan. Anya ti basol ko kan ka, ha? Damagam pay laang no anya ti basol mo kanyak? Ibagam laang no agang angaw ka. Kunamsa, no jak amo lagi ti mapan mo istoryaan iji tersena ni manang lori anya. Ha? Kunamla no asino ka ana ikamang. Lastog mo mutla amin alastog. Apay, anya ko matiadakan ka nga ibang pangas mo. Ay, ala, gusto Anay ko! Ay, pagsaritaan yun, anya dayta. Awanan ka itibain? Papintas ka, papintas? Yung awan mo trabaho? Anya? Agbain ka kumamot Nagpuskul day tarupam ana ikamang. No apay mo't ngamin asikapay lang ti inasawa ti kabsat ko. Babae nga awan sirbina, salbag ka!
kasta tila nga managaway. Pasensya kang bakay, nakainumak. Naggapuak itay, ije bangkag. Minayaban na kami ni Pari John. So, naginom kamay. Awan bibiyang ko! Ha? Uray pa'y agmalmalim ka nga uminom. Wala akong pake! Anya? Ha? Di awanan ba inakabsat mo? Awan ba ba inag? Tabay! Tinong panak ti kabsat mo? Sa anak asumardang, aging gaadyak maibalas tinaramid na kanyak. Anya ti ko nambakay? Ti kabsat ko, ti balasam? Wan, apay, para kan ka, iso ti husto? Wine, hustaw, ti kabsat kaw. Tapno mo man niya. Nabayagay, ngagtap-tapal ti kabsat ko king ka. Gapu ito galay mo. Anya? Kinura siyang asawam. Nabayaga ka, ngagtap-tapal king ka. Aglablabos ka mo tayong. Kinapod no na. Iti pamilya may. Si kalahan ti lasto ka na ikamang. Anya? Imbes asyak ti kanunungam, gaputa syakkat nga rod ti asawam, ngam saan mat? Sa anak amag. Kamno kanunungak ti sana na sayat nga ugalay. Kunam lanubak ng kamay. Dahil talang papapindas teraramidan. Nembag kumano, bukod mo akwarta teramatan. Ang samay. Anya? Sa may sa imarmaritis na kami pe anak kay kamakam. Apay nasayat ay tikasta. Ura sino ako makapungtot tikasta nga rami mo. Oh. No sakit ang tinakam mo na kita ng baka. Ay saus, nawaya tiri daw, graman tawang. Pumanaw ka, no kay amaw. Sang kalabdan, oh. Anya? Ay na, mare. Pasensya ka. Ngam saan ka akanunungan. Husto lang tinaramid ni ipagmukan ka. Kaya't mo asawan, uray si ka ako marek, ti ipag ko ti kanunungam. Oo kaya. Ngamin, uray siya. Diyak kaya ti ugalim. Saan ana sayaday ka nga aramidem, girl? Isu nga rod nga idi tinungpa na ka ni Sandra ket sa anak unay anaganawa. You know? Gaputa kaya po ikan naka itipagnak, ma'am. You know? Tapnog nakam ka. You know? Anya? Uray, guraim na, ayos laang. Namin, saan akawalan tikasken ka? Pututin baga ni Sandra. Lastog ka na ikamkamang. Isungag balbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.